Suon si San Alfonso Maria de Ligori, usa siya ka canon lawyer o abogado diya sa civil. Duha ang iyang profesyon nga nakabot sa kinabuhi. Natawo sa dito sa Naples niadtong 1696. Apan iyahang wala niya gi-practice ang iyang profesyon. Hinuon, misulod siya sa seminaryo o nagpahari siya. Gani, siya mo'y founder sa Congregation of the Most Holy Redeemer. Mo nang Redemptorist. No? Siya mo'y founder sa Redemptorist. O naningkamot siya, ngayahang mapalapnag ang pagtulunan sa Dios, pinaagi sa pagtudlo sa mga tao kung unsa gayud ang maayo. Pagtudlo sa sa katawhan mahitungod og morality. Gani mao kinayahang masters, moral theology. Naningkamot siya ngang tao magpuyo kanunay diha sa matarong nga kinabuhi. Magpuyo kanunay diha sa moralidad o moral nga kinabuhi. O nahimo siyang obispo sa iyang pagpaningkamot. Nahimo siyang obispo sa simbahan. O hangtod karon ang iyang mga panigingnan, ang iyang mga pagtulunan gitudlo usab sa simbahan. Sa laing bahin, arita sa to ang ebanghelyo karon. Ang Dios adunay gusto nga ipaabot kanato karon. Ug unsa man iyang gustong ipaabot kanato, unsa man iyang gustong isulti kanato. Ang Dios nagsulti nga ang iyahang gugma is for everyone. Para sa tanan ang iyang gugma. This is His first level of His love, no? Muna ang first level sa iyang gugma. Ngayang gugma para sa tanan. Ang iyang gugma para sa tanan. Maayo man o dawtan, buutan man o dili. Lalaki man o babayi, tumboy man o bayot, walay gipili ang gugma sa Ginoo para sa tanan. Sama sa ebanghelyo nga iyang gisaysay karon, sa sambinga iyang gisaysay karon, nga sama sa sakapukot nga itsa diya sa dagat og makakuha og tanang klase sa isda. Tanang klase sa isda makuha. Apan kini nga gugma sa Dios corrective. That kind of love will not tolerate our wrongdoings. Kini nga gugma dili mo konsente kanato. Yes, gigugma ta niya, tanan walay pili, but He will not tolerate our wrongdoings. That love is corrective. Buot sa Dios nga kita kanunay nga magpuyo diya sa matarong. Buot sa Dios nga kita magpuyo diya sa moral nga kinabuhi. Buot sa Dios nga kita kanunay ang anaa sa matarong nga dalan. O ang yang second level sa yang gugma is sorting out. Sorting out. Ini kapuno sa pukot, ini kakuha sa nagkalalang klase sa isda, bitaron kini ngadto sa daplin, aron hagpaton katong mga maayo ibutang sa bukag, o katong dili maayo isalibay kay walay pulos. Sa panahon niya sa paghukom, kita pilian sa Dios, hukman sa Dios. Sa panahon sa paghukom, ang yang gugma mao'y magsulti kanato kung asa kita niya ibang butang. Piliun kita niya. Kung kita nagpuyo og maayong kinabuhi ni kalibutana, kung kita nagsunod sa mga pagtulunan o kasuguan ni kalibutana, then ibutang kita niya ngadto sa dapit nga maayo. Ngadto sa dapit nga kung di kita magmaya, magadahig kanunay kaniya. Pero kung magsupak-supak kita, then itambog kita niya ngadto sa nagdilaab nga hudno.
Again, kitang tanan gihigugma sa Dios. Walay pili ang yang gugma. Pero ang yang gugma, dili mo tolerate kung unsa ang dili maayo natong ipangbuhat. Ang yang gugma, corrective. Dili mo konsente. Munang kanunay siya nga nagpahinumdum ka nato. Kanunay siya nga nagsangyaw, kanunay siyang nagpadayag sa iyang gugma, nagpadayag sa iyang mga pagtulunan, aron kita dili kita mahimulag kaniya. And it is our choice kung mamati ba ta siyang pagtulunan, kung musunod ba ta niya siyang kasuguan o dili. But remember, at the end of the day, at the end of the world, hagpaton kita, pilian kita sa Ginoo kung asa kita ibutang. Muna iyang second level sa iyang gugma, sorting out. Muna makaigsunan ko ni Kristo, maningkamot kita, nga kanunay kitang anaa sa kiliran sa Dios. Maningkamot kita nga dili kita mahimulag kaniya. Na ang pagtulunan ni Kristo yung gibilin diha sa simbahan. Na ang mga taong yung gipangpili nga nangasantos na aron sa pagpadayon sang misyon, kanunay nagpahimangno kanato. Kanunay nagpakitag mayong panigingnan aron ato sabsundon, aron dili kita mahimulag sa Dios. Ang Dios wala magkulang sa pagpahimangno kanato, sukad pa kaniadto, sukad pa sa panahon nga wala pa kita mga tao, sukad pa sa panahon sa mga propeta, wala siya'y hunong sa pagpahimangno sa tao. Nagpadala siyang mga pinili aron pahimangnuan kitang tanan. Badlungon kung unsay atong pangbuhat nga dili maayo. Ug hantod karon, mao kining gibuhat sa Dios. Hangtod karon, kanunay siya nagpahimangno kanato. And sad to say, nga daghan pong mga tao nga dili mamati sa iyang mga pahimangno. Probably because nagsaligta tungod kay ang Ginoo dili man nato makita. Nagsaligta tungod kay bisan pa man sa tuwang pagkabuluyagon, bisan pa man sa tuwang masupilon, ang Dios kanunay nagpadagay dahil siyang grasya kanato. Pero sa katapusan unya, anha nato makita kung asa ta padulong gumikan sa itong mga buhat. Karong panahona, ang Ginoo nasakitan na pag-ayo. Karong panahona, nagdugo na pag-ayo ang yang kasing-kasing gumikan sa mga buhat sa mga tao. Nung sa'y nahitabo sa opening sa Olympics dito sa Paris, giyaga-yagaan ang handumanan sa pagpasakit sa itong Ginoong Hesukristo. Giyaga-yagaan ang Last Supper. Grabe kaayo ang mga binuhatan sa tao karon. Munang kinahanglan kitag pag-ampo, kinahanglan atong hugton ang atong pag-ampo, kinahanglan atong hugton atong pagsalig ngadto sa Ginoo. Aron sa katapusan, nahiipon kita ngadto sa mga maayong isda ug dadon ngadto sa maayong nga dapit. Ug dili kita ilabay tungod kay wala kitay pulos. Ug pangayuon nato ang tabang ni San Alfonso Maria de Ligori nga unta pinaagi sa mga pagtulunan, pinaagi sa iyahang maayong panigingnan, kita magiyahan niini sa tuang pagpanikay-sikay nining kalibutana o kita makaibalo kung unsa gayud ang maayo o unsa ang dautan. O pangayo nato ang lamdag sa Espiritu Santo aron kita mahayagan o magpuyo kita sa moral o nga kinabuhi. Dili ang kinabuhi nga magtuklod kanato ngadto sa nagdilaab nga kalayo sa hudno. Muna sa pagpadayon natin ng Santos nga misa, atong ihalad, atong hiusaw na itong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Maghalad kitag mga pag-ampo ngadto kaniya. Nga unta, kitang tanan, ang mga tao atong makaigsuunan, nga nahalayo sa Ginoo, makakita sa matarong nga dalan, mahayagan, aron matultulan, ngadto sa insakto ug maayo. Ug magkahiusa kita ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Palihog manindog.